Napamatudan nga sad-an sa kasong terror financing ang duha ka mga babaeng miyembro sa progresibong grupo sa Leyte. Ani ang report. Kini ang sitwasyon sa gawas sa Palace of Justice sa Tacloban City kaganihang buntag. Human gipagawas ni RTC Judge Georgina Perez ang desisyon batok nila ni Fenchi May Compio ug Mariel Dumikil. Si Compio usa ka community journalist ug usa ka radio broadcaster. Sa desisyon sa korte, napamatud-an nga not guilty ang duha nga kauban sa Tacloban 5 kinsa giaresto ni adtong February 2020 sa kasong possession of firearms and illegal possession of explosives. Apan guilty sila sa kasong terror financing ug nahukmang mabilanggo sa 12 hangtod sa 18 ka tuig. Butang nga gikasubo sa ilang mga abogado ug kabanay. Hindi po namin inaasahan yun ng decision ni Judge. Kasi kung yung mapasyan mo sana yung feature case nila sa Manila, pwede naman yun eh. Nagpapatuso naman na hindi sila ganyan. Hindi sila ganyan yung mga yung inaakusa sa kanila. Sana po naman naging fair si Judge. And there is still an argument with respect to whether or not there is a terrorist group here in the Philippines. Especially na mayroong court decision na declaring that this organization is not a terrorist group. Dugang sa laing defense attorney nga moapilar sila sa desisyon sa korte. We will not stop here. We will continue to fight. One, for the immediate release of Frenchie Decubio and Mariel Dumikil na sana mag-grant kung ipafile nating motion for them to be allowed post bail pending their appeal. Another one is we will continue to question the decision itself in convicting both. Human basahi sa court decision, subling gibalik si Compio og Dumikil sa Tacloban City Jail. Uban ni Clans Gabutin, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.